Na pagkaibaw ni jangan na jang tita tiri dari. Nagigwaos jud. Sige na. Kau dug na kau. Nangapin ko kayo. Oh, Ginoo. Dahil sa naman tao na si Jack. Ah, Ito po ka na, utak ka na po. waha gisud na sudlong sa nadaan. Hatod ni Aliana. Mingaw na pagbalik. Day nagduwag cellphone dia. Uy, katog na dana. Minuri na ba ko ugma? Diya ako, nagtimpla ko kuan. Gatas, kay gigutom ko. Sa dumina ni hapon ganina, di sana. Sa dumina ni hapon ganina. Nakaroon alas 9 na kapin. Gutom ko. Makaon ko kuan. Makaon ko pan. Ay, ni pa nakarang ni Pisar ha. Ang ta. Magumanggi palit ganina nga pan sa patlinggo. I love you. Nga kung patog panda ni ito ha. Ang ni Pisar ha, marag gapas. Apa na pa dala? Hindi pang black ng mga taong mga pait pa sa ampalaya. Nangana nga pait pa sa ampalaya. Hindi man dapat nimo pa pakita sa mong mga post. Kay kuan man na sila magngut-ngut mo ilang daghan ug sa imong ilang nakita sa imong post nga di sila malipay. I-block. Kaya di magngut-ngut ilang daghan. Hindi ko ganahan manigo mga taong mga ampalayas ang kinabuhi. Char. Ampalaya. I will eat banana. Nakuwangan ko sang gikang pan kay grabe ni Pisa murag gapas. Ano ah? Mapo ko ganay sa baho man dito. Naibaho kunahan. Ala. Mitig na ibagyo may mon. Hi guys, good morning. Rabi tugnawa. Rabing tugnawa rong adlaw. Nja ako rang isa dari. Kay si Aliana iuli gabi. Namugos jud nga kuan mauli mo tong among gihatod.
Nakaroon, muli man takos family house. Giyagman pag padyong, ako'y gamit nga padyong. Nang nabtan ko dari galas 9. Plano lagi kog mosadyo kong gaddoon ta. Iwan man pud. Na nakawa ko sa padyong, murag na ining huwam. Maunang natanggong ko. Hi guys, magandang gabi. Mapay paguli na mo. Gikan mi nag-prayer. Minsan na oras ha. Sa city. Dahil pagkagisa ka kandila. Ano ka ito sa iyo? Nagamit ka gamang kandila sa pagkasal. Green o pink. Oh, nabran out man ang gali. Hello? Ano ang kasal sa na? Oh, dadaan mo na. Diha, anong sudan ko na no? Ano ka? Bakit ko pinunod? Maganda ang mga lang mga lato. Ay, nako. Hawa na ba? Lord, salamat yung pagkaon ng tubangan, Lord, na ikaw mga hindo ni ikaw magatag ng grasya, Lord. Salamat sa kubaskog, salamat sa mga gatag, Lord. Lord, salamat kayo. Edita, ha? Majugaling kay natin mga kandila, naka-ready po. Nag-goal ko si Aliana na turon. Ito. Bita nag-grade bitaw ko kukuan, pipino. Pares dire sa mo ang inununa na. Sa pabi kayong magasan. Nagkaon. Tawag dire yun, yung tawag niya. Mga unta ninyo, guys. Guys, inununan nyo, guys. Ang sudan. Ay, hangin. Magkuhan sa ako magpanit sa karin pipino. Ako ka, ano ko? Iba man ko, di mo kamukhang pipino. Ay, di kamukhang pipino, no? Paborito na ako. Char, burrito. Burrito. Paborito na siya yan ba? Kaon mo na. Ito ang rasa. Ako kaklagas ng relo. Alas 7:30. Nalamit ang mabalik ang kuryente. Mit sina rabay lamok. Balik na eh. Iniregligangin. Diyan ba? Oh. Mitaw si Aliana kay wala ganahin mo uli dari. Nihanjo man si Janga. Una, ningan to si Janga muli. Asa ka ito Aliana? One day si Janga naglibog siya na una. Naluwi kong Aliana ba? Kay nabahin diyang nahuna. Hindi man si Japod mo stay dari. Dugay. Kaya matulog sa diyang apuhan. Ano na? Ya. Kaya Hindi yung siyang mananap niya. eh. Undoy. Kasangin na rabakatan. Ayun na gini. Ningan nga. Nasa ko masapatan. Nung babalin-balhin ko. Pero diba ba dyan kasabot niya yan? Sa kasabi. Ningilay ko nun. Isumbong ko nun. Mura magbasukos ang papaatan nga magtabok-tabok ko. Ayan sa mga undoy ko. Mas na niwa manggod. Malipay maguto sila mapapatan. Kuhan ka? Pipi. Nagatawa, Florami. Huwag mo kuhan kay. Ba dyan may nagabot. Istorya ng nanay nga. Masumbong na ko no. Kuya Rolito. Kuhan na ba si papatan? Suko na ba na ho? Asa siya malipay. Ang pa, ano? Jud.
Bita nakakita ako ang pagumangkon ba nagkaanog nga ni. Naikag man ko. Ang ikagan. Gilingin ka na mo, nipis. Nipis Williams na. Kanan magaling na ang diretso. Pwede ka kakaan? Nga ni. Kung, Di ba kakakaag nga ni? hindi, Kay. wapo ko. Ang tigo mo nagliso, Maymon. Kay basig mo turok ni. Na. Oo ma. Pwede na hindi ko ang dito. Gimingaw na kuglaw, uy. Tabo isa. Tagunsun man tagkuan, manok. Manok, zagapon, litsun. Manali ka na pasagdan. Medyo po ito. Nanad ko bag sige lawoy. Malag isa. Lawoy, may lawoy na ni. Ano yung paborito po na ko? Uy, paborito. Nauron. Kabangi ko na rin kaon, ha? Ang tigo mo ng liso kay man makalugar na di nating uwan maglampas sa slipod. Kay maguna ko magtanan ko na gulay. Pwede nga na rin. Mahadlag lagi po kumuha dito kay labong pa lampasi sa tuguna. Talawan mo ko na lang. Pinigdiop na. Naradagan mo jadi ay. Ani. Mara laman yung kanan pa ni hapon. Nakalikan ano na. Kuha na ba na ako. Ang panel na. Panos na. Para maghang paninta. Paninta is... Tayo ko na ito. Ita. Tayo ka ng sili, ka ng suka. Abrik. Ano? Lord, yung taon pa, barikan tag kurinti Balik kayo na. How did you know? Hindi mo magdugin. Hindi na ko ba? Ikuhan dahil na. Ikuhan. Triko. Ha? Ikuhan dahil na. Where's lasin? Nado ko dani kay kung ano ilog ka. Hindi sa ilog ka dati. Nagkaro-karo ganyan ka daw na. Lumiyasan ko na ang tomato and cucumber salad. Hindi. Yummy. Para sa inunan. May gapuan? Na inunan nga pudloy? Na, malak wag ako mapipagsugod sa sidya humana. At ang ipagulari. Langay-langay. Ito ni Saul. So yummy, darada. Ano rin ba? Uy. Hindi ka makasinabot tumayin nga ni, kaya di makamaan. Paborito na ako.
story time sa mga ning comment na yun nga pwede pa ko kumanak. Pwede pa kumanak pero kuan pa kanang kinahanglan pa ko magpatanaw doktor. Kung kaya pa ba kumanak. Mao nang bisag ba gumingminjo nagkuan mi, nagkontrol. Kay napal basta-basta na budget mga anak, kung balik ko sa uno. Sana. Alam na nala. Magsusis isa ka motor, makalimot ra ba ka? Ang iparimay ni mo, isa ka motor ba? Susi. Ako ah. Ada ako ang yawi. Ano mo? Hmm? Sa musiga ba? Naman na mag-sense oil na to. Okay naman to. 230. Hi guys, good morning. Dami karon sa Progreso. Hi Satan. Hi. Hi. Ayan. Hi. Ayan. Hi. Dami dari, nagkuan mi, nag-share mi sa Word of God. Manangyaw. Dari sa mga kabalayan. Ay, naman. Ay, Uwa man ka. para sa Ginoo man itong gamit. Sugo nis Ginoo, di ni sugos tao. Dahil mga bahay dari ah. Adi na. Pati. Ay. At nasa dito ron. Nagsit. Nagisa ta. Nanang iyaw pa. Nanangyaw inja. Tamarilo sa usapatan. Uya po sa mga tao. Uy, ko mo. Bigo lagi ka jo dari dia. Asa tamanang iyaw patan. Ning kuan mi dani, wa ka guna tulo siguro tan. Di pa. Kuwang pa. Patan mo dadon tas balin siya patan. Dadon sa patan. Ngari mi dari dia. Di baka da. View man rin. Sa bali lugar. Ngani mga di ay. Opa ka din na patan. Adi na. Kabo na yan. Kabo. Kabo na yan. Adi na yan. Kabo. Bona. Dagang tubog to ah. Kabo man. View dari. Patan. Kabo lang. Data pa isa to ah. Tata nata. Nalipurang tanaw dana. Kaya napuno bunga ni dyan. Nawa napuno. Victory. Pig 3. To aray pig. To abos. At amig. Ngaris. Kuan baka ng bakanting notice. Ay na. Nahuman mamig share. Kabo eh. Ini baka bitaw eh. Naka.
Mut lagi o lagi yan naligo niya Liana. Muli nami. Hi guys, good morning. Muli kami balik siya. Ay, gabi ka namin nag-hapon din sa Hi guys, majung adlaw jung tanan. So karon day guys, karon day adlaw Domingo. Di ka namin nanimba na pahuway mi kay dito mig Valencia gahapon sa hapon. Dadyo na rin buntag nang uli. Sa Eliana dagi kapoy. Pag abot jud gikan sa pagsimba namon higda jud na. Napag isa di bukot. Kay kapoy pod. Ja maro tayo update karong adlaw. Domingo man ron napahuway kami. Ug mga adlaw kumbati na pud sa labunon. Mga hipuson. Diyan na ko'y i-share ninyo ba? Sa nahitabo na mo gabi nakaingan jud ko nga kung kanang di pa jud tapat jud nun sa Ginoo di pa jud nato o kanang di pa jud nato time di pa jud ta pat jud sa Ginoo kay gabi nakaingan man jud ko gabi nga na mao na makatay mo ang katapusan kami pang tulo kay asa to dapitan Diri sa kwan Indorman o Tuyo. libre tuwag na Di. o mao to nga arang kusog mong dagan no pila ka kusugon Si Tinta ka. si tinta ka pinagdag dagan ni atan sa motor gabi lagi kay ni padung mig Valencia kay naluoy ming kuko ba kay yes Huibis man siguro to das Huibis na nawag si Amy ding istorya si Coco dinges Coco nga muli na lang mo kuno sa Cebu ako kun sakitas bata si Aliana na iyang ginagbata Diya. Matong gahapon pag human na mo nagkuam na may gahapon sa simbahan nag mass evangelism kuan nakalarga mi alas 6 na hapon na may nakadungog to wala gito nga hapit mi disgrasya kay dahay ka ng iro nga dakong iro nga color item nga murag kinay no ning kalit og hapwag sa motor ning kalit ra jud gibarugan mi diya ko sa gagdagan sa motor pero nakaingon jud ko nga gipanalipdan mi salamat ito protection sa Ginoo kay mura mag dining ko ana mo mura mag dining da mo paghuman ba gingato ta mura magday di ko antas kan ba mura gi padaplin mi lagi nakaingin lagi kuyawa jud among na experience gabi medyo galing kay tuan pinangga pa jud mis Ginoo kay da pa jud protection ngayon jud kusos grabe jud Ginoo salamat sa protection nga kuan na mo panalipdan jud mi kay wala pod mi nainsa wala pod yung kanang natumbag motor kay natumbag mi dadto na kasagra mo dagan na bawo sa kay mahitabo na mo na lang kuan lagi kanang magampo jud ta na natay protection kanunay igora pud mi dadto ning hangok igora jud pud mi ning tungog dadto sa pagkabuntag kay simba man lagi
Nag-apas sa pudmi nga makasimba mi gras 9. Na maoras aliana di arang kapuya. Kapuyas ko ano. Ladyo ba dyan ang Valencia? Biyahiin magmotor. Pila ka oras sa itong biyahe ganina no? Duha. Duha kapin sa motor. Kaingan jud ko. Hindi pa lagi tengad ni Coco. Di man dyan ta ako magtog Valencia. Ang nahan ako ba nga nihan jud ang tiguang. Hindi masakitin pa dyan. Na gusto ni dyan makita sa Aliana. Nalaluoy magbutang Coco. Tiguang na gunay ni Anju. Nawa dyan mi kabalibad. Mao lagi to mga experience gabi eh. Hapita dyan mi eh. Mataging naghapit-hapit moments.